sa CDO. Anaon tagyo kabay. Okay, thank you. Salamat kayo. Bueno, ang sutan po karon tong hatagan og pagdagan no pinadakin ni usa ka babae. Kani patago lang sa ngan nga Leslie. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kaysunan ang atong sender si Leslie. Bago kong minyo o wag gyud ko kasabot ini akong bana kaysa pagkatinuod lang no kini akong bana kauban na migbahay nga among giabangan. Nagsugod ni akong sugilanon sa wa pa mi maminyo ug kun nganong na problema ko ani niya ingon magud ini ang mga panghitabo. Give me one moment in time when I'm more than I thought I could be, when all of my dreams are heartbeat away and the answers are all up to me. Give me one. Day! Oh, Kinakaligo na dito, Day. Manako. Sige na, maunan ka na sa dito ron sa banyo. ay sige lang day ami oy, masa ko duty ron, day off man ako. Unya na ko maligo ini kahapon, inigay na akong lakaw ba. Oh, may lakaw day ka doon. Oo, magkita min sa akong ami kong bayot. Katupad nagpasun akong trabaho ba. Mao ba? Sige, mag-ilis ako. Kay hapit at malate. Sige sige, pag-ilis lang sa diha. Agay! Unsa to uy? Hala? Lunsa, sa pikas kwarto to. Nga naman to? Nag-ninjan mo versus sa tingali. Nag-ninja moves? Oo. Ay, kinaban mangat ka sa bongbong. Unya, mangli-li. What? Nadi mang li day? Uy, naam lang. Ikaw to natagak to be? Bida no? Ay, sa padiyaw. Ay, natingog mo, Leroy. Daan palagi ko. Dito sa tiro eh. Kuwang ka Napilok, streaming. napilok. Huwag ka pariya, dudot. Dudot, may kim kat dudot. Lupi ka. Ganda? Dudot. Magbiyan eh. Sakit na eh. Ayaw kumpiyansa, day ha? Kay na ay mga mata nga sigapas bumbilya sa poste. Nagsigig tanaw na to. Hala, mura di CCTV camera. Sobra pa. Huwag ka kabantayan ang bumbong sa atong kwarto. Nagkanakaig mga tinapatan, mga buslot mo. Ha? Unsa ko di ay? Pero da, kisaray masakit ang puson. Unsa? Wa pa ko'y duha ka semana sa akong giabangan, nadiskubrihan na dayon ko pinaagi sa akong ka-roommate na si Dayami. Sa tapat sa among kwarto, may laki pod nga nag-abang. Kini laging manrabaho ra tag syudad niya gamay lang sweldo, ngita taga-abangan nga barato ra. Unya to? Day Leslie, pagkamit ako 200 IB, kay nanawag man ako ang taga-parcel, oy, padung na kuno siya. Abin na kong ugma pa sa mo deliver. Unsa to imong gi-order di ay? Ay da, kadang para ko sa tutoy. Excuse me. Oh, hi. Hi, Amy. Bay, Leroy. Ami ba yun? Hi, me. Agi me. Agi me. Uy. Nagkamay. Kamo day na, tupi? Agi me. Hi, me. Agi me. O lagi, kamo day na. Oh, agi lang niya. Kami lagi tao rin. Yun na, huy, nagtaki ang lagi ka. Oh, napiang. Yang ko basket. O, naa day liga sa mga mugbo. Kining liga to sa mga unano mo niyang giapilan. Nagkat-kat mo sa ato. Lisamot. Ano ba eh? Ari sa mimi, ha? Ato di, pwede mo magkilala ni mong amig ng bagko ami. Karoon pong bumimi kita niya. Ana, karaan na ka ng style at tupi, uy. Unsa ko'y karon, yan sige ka magpanglili. Karon pagkakita. Ari sa mimi. Ari na, meme. Oh, bye-bye, bye-bye. Amping mo. Hoy. Huy, Ha? Leslie. Unsa man? Sabo, gitutukan magkukunto ni mo kato sila. Kinsa nga Antonia? Saan to? Katunawahi ba? Ay, si Leroy. Leroy magunangan ato. Magpasa to siyang abang diaoy sa pikas kwarto. Kauban silang tupi. Unya, mautoy mga ninja day. Kuwang nila sila usa. Wa masidudot. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Kini nag-abang sa pikas kwarto tapad namo sila si Dodot, si Tupi og Leroy. Nakabantay ko nga matagligo nako. Doon na
manggimurag mo kanaas? Unya? Yun na. Wala magkabay mo kanaas sa ato. Basig iring rasad. Tiwas pagligo eh. Oh, manay ka kaliko? Wala ka dali, good. Kuyawan, magkuday, oy. Pagkaligo na ko ba, murag dunay ni kanaan sa atop. Saka to iring, no? Ay, duha good na. Kung dili iring, mga ninja na sa... Ha? Pero da, agtagda na, uy. Sila rin mag-antos, anak, day. O, sige di, milakaw na ka. Ah, sige, day. Alas 9 pa manggug ko. Sunod ako ni mo. O, sige, amping di, ha. Batay banday sa palibot. Kada ka na sila. Sige, to na ko, day. Sige, sige. Amo, ginis ami, oy. Mag-ilis ako. Oh, ano to? Mura may mikidlap. Oh, lungag sa pungpong. May hayag ang lungag. Oh, ningit kita sad. Ay, tinuod kita nga dunay ninja. Malas karon kay ni ako'y tubig nga may sagol nga sabon. Isablig na ko islungag. Syarog dili mo tagam. Kini ay. Dugay-dugay na pag-abli ay. Dugay kid mga abli ay. Saya to. Uy, ikaw ko din eh. Kisay ka uban ni mo diha? Ha? Bungol ka? Matod ko kinsay ka uban ni mo diha sa Ako sila. ang kining sa... Nga nangisim man ka? Wa taon, ako ra. Unsay plano ni mo? Okay ra ko. Mao ba? Ay! Oh. Sigam ng mata ni mo. Mangutana ka ganong gisagpa ta ka? Nga naman, gisagpa ko ni mo. Tungod kay namuso ka nako. Ha? Muso? Di ka makalimod Leroy. Kay nay, namuwan ng imong mata sa paglinugod. Kay ang hinungdan anak gisablay kay nakog tubig ang lungag nga imong gililian. Tubig na may sabon. Kuan kining. Unsa man kay namuso o dili? Tubag ko no. Sorry, Leslie ha. Pasilo ako. Naibaw kong... Sorry kayo. May kini angkon ka. Ug nahibaw kong nauwaw ka. Unsa man ka? Maghubo ko diri? Aron dili ka magsigig panglili, gusto ka? Ha? Maghubo ko? Ha? Ay. Ang tinuod ba? Karoon mo kasuway tao na ni. Sila pas dudot may... naon na yun ani ba? So sila may maayo ani. Misuway kog lili taon kay... Gisuwayan ako na ka diya sud ba? Usbon ako. Pasilo ako. Kablaka ugma. Di na ka makita na ko din eh. Usbon ako, Leslie. Pasilo ako. Ayaw pa ngayon pasaylo na ako. Ang gusto na ako, ngayon na nag-usba. Ha? Oo, sige. Salamat siya. Salamat kayo. Human sa maong hitabo, wa ko magtuo nga magasuod mig maayo si Leroy. Hangtod nga iya kong gipanguyaban og nagkauyab gyud mi. Unya to? Day. Tao-tao na mo kitang uyab. Ang saman. Sa kayo mayo, minyo lang ta. Ansa? Minyo ta. Unya, makabuhi ka na og pamilya. Ang imong kita, okay ra. Sobra pa, oy. Bisag duha pa po pamilya. Joke. Duhag yun, di lang ko, oy. Joke ra. Bitaw. Minyo na kami. Para magplano sa tabag. Unsay maayo na tubuhaton sa itong kinabuhi ba, di ba? Sigurado na kita. Lagi. Final answer. Og duit man pila may silanon, naminyo gid ming duha si Leroy. Apan sa paglabay og usa ka buwan, may namatikdan ko sa kumbana. Ma? Oh, Leslie. Oh, unsa man ma? Unsa man na si Leroy. Nagsige man na siyang overtime. Wa man. Matagdugay malagi ang muuli. Unya sayo kay mulakaw. Lisod bang kuno kaayo ang sakay pa daw dito siyang trabahoan ma. Unya inig uli, sa mo traffic kuno kaayo. Mao ba? Kung mauna, ipagkuha na lang siyang motor. Ay na, amot na tawhan na maoy. Ako bitaw na siyang giingnan. Unya, di pa na kamaong mo motor. Kamao man na siya. Oh, basig mo to dakray mga kamahuan ana. Sa tingali mo, uy. Apiki lang gitingali mi sa budget. Mao na rason. Kung gusto mo, ako nalay mo down. Nya, kamo nalay data sa binuan.
Aw, sige. Ako sultihan anak si Leroy, ma. Dong Leroy. Oh, day. Natog na ka? Tawag na ta. Pero imo magipukaw. Ay, sorry. Mao ay. Ano naman ta? Nag-istorya magud ming mama ganina sa wa pa ka mauli. Inyo kong gilibak. Di sa libak. Uy, grabe kung makalibak. Unsa day? Di makalibak. Ha? Nangwita na si mama bakon nga nung pirmi ko nung kandugay mauli. Nya sa'yo ko nung kamulakaw. Sakay mo kayo din sa ato day. Sa inyo ba? Samot na iniguli ko. Purti trapikas. Ako bitaw siyang gisultihan, ana. Mao gani nga niingon siyang mas maayo ko nung nga mukuha ka og motor. Kuno kani hindi man kabot itong budget taon na day. Ako lagi siya giingnan lagi nga maglisod ta pero ingon man siya nga kung gusto ko ta, siya lang kuno mo down sa motor unya kita na lang kuno mo bayad sa binuwan. Samot na. Mas maayo pag siya yung bayad sa binuwan. Nya kita mo yung mangitag daon. Kaya pangitaan para natong daon, di ba? Maupod no? Sige dong ako ang ingnon sa mama. Nya. Sige, matuog na ta. Matog na ta? Sorry. Duka na ko. Nya, sa'yo po, ma. Di ta magkuan. Magod sa tita. Magtuslok baki. Ayaw na sa ruday. Kaya may kondisyong baki. Sige lang nang may kondisyon imong baki. Sa una, usa ka singhag lang, barog dayon. Karon bisag puspusan pa, di nagyud. Ngano na, dong? Recorded by X Thunder Gaming. Dahil murang wa na lami dahil kay nakakita ng bukaan ng imo ha. Unsa? Murang naanada ba? Naanada. Mo na resulta sa sige nimo panglili. Karon, di na ka kinahanglang manglili unta, surrender sa nuong ka. Yabag na imong baki. Sila de, atol sa ning papawayon. Masing mauli ang rin mo daw kay kabla ka. Maningkapot kung mubalik ang kaisog ug kakuka kaniya kung baki. Ambot anang imo Leroy. Naong na lang isog ana. Basta maulik ang rin de. Papasa sa taron ha. Tagara to panahon nga. Bisag mga usok si mana. Taas agud. Lima kadlaw. Ay, hilom na Leroy oy. Mura baya ka gabiding. Pa-check up na oy. Ko ay kadugay na kaway buot man eh. Di pareha sa una. So li lang ko. Kita ko garter sa panty pada. Ang career na yun. Karon bisag plastar pa ni Leslie ang iyang tubangan sa ako at sus. Pero kung ludon mo tanaw. Mura minugway ipik. Porbida. Nga no kanino? Nainag splashing sa water, murday na ligo dahil. Inahak. Ano ni? Murang init blind ko. Kita no? Akong liliyon. Ala, manong ni? Kaputig lubot niya, puro mag-heart. Sinisli pa ka ni. Ako klaroon. Uy, mura wag. Ako magpuso na. Pero, nagpabili ng kainis akong pati nga nung makadi. Kinsa ba kadi? Uy! Day, ikaw Deda? Binakog. Ikaw ang naligo dali. Yabag naman ko ay gidugo o. Iso na ilas banyo. Si mama. Kabungot si Toy. Ano di ay? Pero ka ba? Kita gali kong dunay maligo day. Murang nginiting ko. Ako ang kwarto. Okay, nangisog naman ka na. Dali. Sige na dayan ta. Sige na. Sige nung mata ni mo daw. Uy, dali na. Ang ani. Hala nga naman na. Mut nga no ni makakita ako na maligo. Murag siya gi-charge. Pero inigakit ka ng gitar doa. Labi na makakita ko ng imuha. Murag nawasi na ba? Murag lubat man dayon Ayabang naman tingali ni. Sa'yo maayo ani day. Saan man ako? Awa. Di ukok bayo. Hala, patay. Ipaputulin din ako day. Mao na akong problema. Wa ko no kasabot ang akong bana kay kun makakita siya na maligo, manginit siya. Pero ug ako iyang makita, malupat man iya ha? Ngano di ay, tungod ha kay nagsige na siya kakita ining ako Unsa among buhaton ani oy? Unsa man kamo ang pasultihon? Leslie. Ang
sender na to karong adlaw. Si Leslie Ate Pres. Leslie. Kan si Leslie Ate Pres. Sa kaning nagkauyab ni siya kani si Leroy. Oo. Nya kani si Leroy lagi taon sa una sige siya panglilian ning Leslie. Nya paron naminyo na sila Ate Pres. Di naman siya ganahan mo ilabot siya asawa kay Napulaan na? pero siya kakita sa kang Leslie ko siya. Una ko nung Leroy siya. Uy, maor man gyapon ni. Managapon. O ba ni mausab? Wa may musab. Nagwasngi. Pero nga no iya man gipangsawa. Sa katong igayon na Ate Pres, nindot ganahan pa kay siya Adi ay? ganahan iya. Ikarong gipulaan na? Pula na, ang iyang nalili katapusan Ate Pres, nga ni strong ang iyahang kaugalingon, murag ni react ang iyahang nga junior, ang ugangan niya. Ha? Yung ugangan, pagka daw siya, wow, kanindot, lingit kay glubot. Yaba. Wa siya kay bao, abi niya si Leslie, mao'y naligo. Ang yada kong. Ang iyan itong ugawan, ginabot mas Leslie, ningos Leslie, huy, lukot sa kanina siya, huy, di na ikaw naligo na eh. Si mama na eh. Patang nga, pagkaroon ang react siya. nilay, Sa tinato ta sa kwarto kay Mayon, react ni mo, pag ato nila Ate Pres, napawag sa bali. Mo ba? Maura man yung purbang. Hala, gipulaan na? Gipulaan na. Saon man niya ani para nako Dong Leroy. Murag mag-call off rin siguro sila Ate Pres. Ay, kanay si Leroy man ay angay Duklon. duklon. Yan naman ka. Di ba sa ni madag pa doktor Ate Pres no? Dili, oy. Wow, Sa iya ng kaugalingon, yung paghuna-huna. Pero, ang ako tingali, may tingali mo bakasyon sa Bakasyon lagi sila. Kanay ato sa layo, lain ba ang kuan, ang surroundings nila, ang ilang palibot, lain na po. Lain palibot, Ana na lang tingali magkatabang na nila ni sa laki kasi ganat no laki. Si Dodong Leroy. O di ba? Leroy, tingali magkatabang ni Leroy. Kay Suro si lang buglay, Leslie, why problema? Why problema si Ang nilaki ra. ang may lalaki problema. ra. Bab, unsa may basa na to di abi? Kaning nahitabo ni ang Goliath, no? Ni Leslie? Wa pa man si mga tuog doktor. Wa gyud. Diretso una ang doktor dong para basig na akay panagduda ko. Maganahan man kasi og lain. Maulay pulaan ba? Pangutana ko Pulaan dong, sa itsura. doon na ba kay problema ang medical o unsa or psychological. Mura kay ba tingali ni si Dr. Obra sa bani ko kasabot. Pangutana lang suway dong parte sa mga doktor. Kay ba tinog doon na kay sulbaron nga punto medical o di ba emosyonal, pwede sa ka ni Dr. Obra mangutana. Apan og ari ka mo diretso diri sa biblical na adiri ay Mateo 28 versikulo 18. Gingon dire. Ang miduol si Jesus asa to? Di ara. Okay. Gingon niya nga ang tanang gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Misulti si Ginoong Hesus ani ngadto sa mga apostoles kini sa New Testament. Ato ka umutawag ka kaniya walay makuli tungod kay mato pa gihatag ang tanan sa langit ug sa yuta. Apan ug mulingi ka sa Old Testament, pwede ka mo tawag sa mga anghel nga mananambal ari ni Saint Raphael na diri ay ari ka diri sa Tubit kapitulo 12 versikulo 15. Ako mao si Rafael, usa sa 7 ka mga anghel nga nagtindog dito sa may mayaong presensya sa Ginoo ug andam sa pag-alagad kaniya. Kay kini si Rafael mao may nitabang ni Tubit niya nga nabuta sa Goliath. Nagtakuban siya nga Asarias, pero diyan naayon nakita na si Tubit ningon siya nga pagdaan ning kuan pagdaan ning bakaw. Ano buta to Tubit, ba? Kuan ni si Tubit nabutan ni siya tungod kay kuan man gud siya kanang may kaing tao sa ilang panahon daghan kaayong panglutos o saya mga patay ilabay ra des kalsada. Aha. O sa kaadlaw, humagsandok si Tubit o paniudto. Nakita siya doon na may gilabay ng pating lawas at mga tiyang bahay. Huwag yun siya sa paniudto. Ninaog sa bahay, ug iyang gilubong ang katong pating lawas. Siyang kakapoy, nakatug siya ilang sa kahoy, naitag lang kami ang mata. Wa, kita nabuta. Wala ito nabuta katong iso kayo nga si Pablo Bamno, katong bukdo. Lain man po to, katong man naglakaw siya sa Damasco. Saksi ito, Saulo? Gibutaan siya ni Jesus. Lain po to. Kani si Tubit, in fairness sa bang reliyon, ni siya nabuta, sa dihang nabuta siya, gingnan niya si Tobias, yung anak, pagkaon dili dong, kay Nikuman, pangitag man nambal, kay nabuta ko, di ko kita, naabot mo ni sa Asarias, ayo, ako ay mga apo dito sa ginarian sa kon, ay tigwa naman ko doon, ko kay numdum, lang to istorya, si Asarias mo na itabag ni Tobias, pangitag tambal,
Nanagat sila, nakitag isda, ang updo, gilana mo ni hangtod to shorten the story. Sa diyan nakakita nagbalik si Tubit, dong pagkaon, dong pagdagkwarta, pagdara police inyo. Wa mo ko ni kaon, yung tanaw ni kaon ko pero wadi ko ni kaon. Dili ko sa saras. Ako si Rafael, usa sa pito sa mga angel nga kapada. Kay kanigod si Rafael Goliath, tawag ko na siya medicine of God. Kami nanambalo siya. Dango pa ni dong, mao po niya kung tawag ko sa akin si San Rafael Archangel, kay medicine of God mananambal siya og command ni San Rafael adto sa pinakalabaw nga si Ginoong Hesus. Nga, isulti na niya ba mga Central File, ang ako, kanang ana. So, kaya na ba? Ako natawag sa Ginoong Ipon. Manawag ako sa mananambal nga. Ay, na kay dili marag kuan man ay mo ha. Daya kay murag lain ba ani kay mustrong ang iya kun makalili mo siya. Moingon siya si Tropail kanang tabangi ko kay mustrong ako ay niglili na ko wala. Wala. Saul na yabam. Wa may problema. Wa may problema kay inglong tawa may kumo sa pag-ampo mangyapo na. Mau ba? Pero unahaw sa ang doktor. Nga doktor kay kanang mga doktor gitawag mo ni Doctor of the Flesh. Ang maayo ana Dr. Buliser may atong ano na. Si Kwan sa Dr. Rubra kay masig Dr. emotional. Rubra. Kay emotional. Ari mo doktor, Doctor of the Flesh kay ang mga pag-ampo, Doctor of the Soul. Tan-aw gud nimo. Kasi nga mo sinder Goliath. Kaya dili si ang sindir ani ang iyang bana, ang iyang asawa. Si Inday Leslie. Dahil Leslie, ikaw mo yung sindir dahil Leslie, sultihin imong bana, kamo na buhaton. Ikaw sad ka ng, kuan masad ko siya Goliath. Sala. Saan pa ka ng, may pagkanagir po siya gamay. Wa pinangka man niya. Ay, magsigla ka na, ayaw sa imong baki, naroon kuan, Hindi, lago lagi siya kay wa naman. Wa naman mo to ko yung baki. Dahil Leslie, kanto kong ingon mo nga, mo ang puan, dahil Leslie niya, kuan ko no, suwayi ko no, basig ang ilang mga pagkaon at depresyo sa mga vitamins. Maayo ana Delis Lino kanang palunan lang mi sa among loan. Dili kayo usay ka ng ang imong immune system, ang imong sa mga pangkaon. Di ba? Kung nagsigil ka kaog mga oil, mga tambok, wa kay mga vegetable, wa kay mga Ikaw fiber. lagi, ma'am. Sige lang kakaunog saging, sabaw, imong sudan. Nya, wala gid ka makuan. Wa ko'y baki. Sakit to naman ko. Eh na dahil Leslie, unsa man, taman gyud iyang ganahan. Basig dada na doktor, Ma'am Leslie ha. Ang inyong mga pagkaon, pangitag advice mo sige nang inyong dili balance ang inyong kuan. Basig ang inyong pagkaon sige lang sugary, kanang taga sa mga sugar. Kanana burikat. Kuan na ko no, ug mao nang dili siya mo bati why erection ug kanang De, manay rikto siya ba pero dili siya asawa. Atos lain kanang mas ganahan siya kun manglili siya. Wan lagi mapulan lagi. Parago di Goliath usahay. Diba? Ang usa ba? Nasayop ko? Bitaw na inana. Kataas ba ni istorya? Oy Ma'am Leslie, tanawaw dagali na ganani mong bana nimo. Itsahi nagbayot oy. Salamat ako na kaning tulungan no. Kada ko ang puzzle. RM